banay nga nagpuyo og barong-barong sa barangay Puok, dakbayan sa Talisay nga haduol sa bahaon nga lugar, gipahimuan og balay sa Talisay City Police ug City of Talisay Chamber of Commerce, Trade and Industry isip pinaskuhan. Ani ang report ni Femery Dumabo. Dinhi sa sudlunong bahin sa barangay Puok, natultulan sa mga sakop sa Talisay City Police ang pamilyang tumulak. Gani kun moadto ka sa ilang pining-anan, kinahanglan pang mulatay niining gipang sumpay-sumpay nga mga kahoy tungod sa napundong tubig ulan o baha. Kini ang pamilya ni Marites o Grosilio tumulak, kisa dunay tulo ka anak, diin ang usa special child. Naningkamot man sa pagpakabuhi, apan ang kita sa ilang pagpangusinira o pag-drive sa e-bike, kulang gyud. Nagian ni ilang balay sa while nagrubing atong mga personnel, nakita nga luoy ang ilang kahimtang, makeshift lang, gamay lang jud kayo manang siya ang napilian nato nga mahatagan og balay no nga decente pod nga balay para pud sa iyang mga anak, sa iyang mga apo. Mato di Caballes nga sa tabang sa mga sakop sa City Advisory Council o Talisay City Chamber of Commerce, Trade and Industry, napatindugan nila og disenteng balay ang pamilyang tumulak. Natagarusab sila og mga grocery items og pang Noche Buena. Usa kini sa paagi, paghatag og paglaom ug pagdani kanila aron malikay sa paghimo og krimen ang tumong sa kapulisan. Hatag hope gid sa atong katawhan nga sa ilang kalisod nga dinhi pod nagpakita nga daghan ang willing motabang sa nanginhanglan. Magpatabang usab sila sa LGU aron masulbad ang problema sa baha sa maong dapit. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.